Hello mga kabaday! Adi sab ako, ang inyong igsi kabady, aron sa pag-Bible study dinhi sa Facebook. Atong ipahiluna ang atong kaugalingon, ang atong kasing-kasing, ang atong indulungog sa pagpaminaw sa atong Bible study dinhi sa Facebook. Kung ugaling aduna ka may mga pangutana, i-type ang imong pangutana kay kita andam nga mutagad o mutubag sa inyong mga pangutana, mga kabady. Busa dili kita maglangan. Ang tema nga atong pagatun-an karon mao kining gitawag og paghinulsol, mga kabady. Ang tema o topic nga atong pagatun-an karon mao kining gitawag og paghinulsol, mga kabady. Ang Dios nangita og maayong bunga, mga kabady, dinhi sa atong kinabuhi. Atong basahon ang Isaiah 5:1 ug 7, ingon siya. Nasulat ang usa ka mag-uuma nga adunay gitanom nga mga paras. Gitanom niya kini sa tabunok nga yuta. Giatiman pag-ayo ug gibantayan aron mamunga. Nagpaabot siya og tamis nga bunga. Apan sa dihang mibunga na, namunga kini og aslom nga bunga, mga kabady. 2. Nag-ingon ang Biblia nga ang tag-iya sa parasan hulagway sa atong Ginoo ug ang parasan naghulagway kanato nga iyang mga katawhan sa bersikulo 7. Maayo kaayo ang Dios kanato ug naglaom siya nga kita usab muhatag og mga maayong bunga ngadto kaniya. Apan subo kaayo kay ang atong bunga dili maayo. Sa ato pa mga kabady, duna di ay mga bunga di nga dili maayo, mga daotang bunga. Busa, ingon ang Galacia 5:19-21. Sayon kaayo ang pag-ila sa buhat ni adtong nagsunod sa tawhanong kinaiya. Makita kini diha sa malaway, hugaw ug hilas sa mga buhat. Ingon man sa pagsimbag mga Dios-Dios ug sa pagpamarang. Makita usab kini sa pagdinumtanay, pagbingkil-bingkil, sa kasina, sa kapungot, sa kahakog, sa pagkabahin-bahin, pagkamasinahon, pagkapalahubog, pagkamapatuyangon sa lawas ng pangandoy, ug uban pang mga butang nga sama niini. Busa pasidan-an ko kamo karon sama sa akong gihimo kaniadto. Ang magbuhat niining mga butanga walay dapit sa gingharian sa Dios. Ato kanang nabasa Galacia 5:19 ngadto sa 21. Gisulat kini ni Apostol Pablo ngadto sa mga magtutuo sa Galacia. Nagpasabot nga posible kaayo nga ang usa ka Kristohanon nagpuyo paghihapon sa sala. Apan nasayod kita nga ang Dios nagtawag sa tanang magtutuo pagpamunga og mga maayong bunga. Kay kun dili sila mamunga, pagaputlon sila gikan sa punuan. Ato kanang mabasa diha sa Juan 15:2, mga kabady. Pag hinulsol aron adunay maayong bunga, mga kabady. Ang mga maayong kinaiya ang timaan nga kita nakabig ngadto sa Ginoo. Kini nga mga maayong bunga makita lang sa atong kinabuhi kung aduna kitay tinuod nga paghinulsol, mga kabady. Kining maayong bunga makita lang kini sa atong kinabuhi kung aduna kitay tinuod nga paghinulsol. Nagaingon ang buhat 26:20. Maghinulsol sila ug mamalik sa Dios og magbuhat sa mga butang nga magpaila nga nangakaamig sila. Buhat 26:20. Ug naingon sab sa Lucas 3:8. Buhatan ninyo ang mga butang nga magpaila nga kamo mibiya na sa inyong mga sala, mga kabady. Apan sa dili pa kita magpadayon, muinom sa tagkape. Duha ka klase
Duha ka klase nga paghinulsol. Una, number 1. Una nga klase nga paghinulsol, sentro sa tao. Adunay mga tao nga naghinulsol tungod kay nahibaluan ang ilang mga sala ug naulaw sila pag-ayo sa nahitabo. Adunay uban nga naghinulsol tungod kay samok na kaayo ang ilang mga kalag tungod sa sala nga ilang ginahimo. Ang uban naghinulsol tungod sa mga negatibo nga panghitabo o katalagman nga bunga sa ilang mga sala nga nahimo. Ang uban naghinulsol aron lang mahawas sa tunglo o mapanalanginan. Naghinulsol sila kay aduna sila'y makuha nga maayo para sa ilang kaugalingon. Ang tumong og motibo sa ilang paghinulsol, sentro sa ilang kaugalingon mga kabady. Mao kini ang una nga klase nga paghinulsol mga kabady. Ikaduha nga klase sa paghinulsol, sentro sa Dios. Atong basahon ang Salmo 51:4, ingon siya, "Nakasala ako kanimo lamang, og nabuhat ko ang giisip mong dautan." Salmo 51:4 mga kabady. Mao kini ang pag-ampo ni David sa dihang nakasala siya atubangan sa Dios o sa tao. Naghinulsol siya tungod kay iyang nasabtan nga napasakitan niya ang balaang Dios. Naghinulsol siya tungod kay gusto niya lipayon ang Dios nga nasubo tungod sa iyang mga sala nga nahimo. Kini nga klase sa paghinulsol, sentro sa Dios ug mao kini ang sakto mga kabady. Dili tinuod nga paghinulsol, ingon siya. Adunay dili tinuod nga paghinulsol. Ang paghinulsol dili lang pagbasol sa sala o sa sayop nga nahimo. Parte kini pero dili kini kumpleto. Tungod kay adunay mga tao nga nagbasol sa ilang sayop nga nahimo pero wala gihapon na bag-o. Sama kang Isaw, atong mabasa diha sa Hebrehanon 12:17, ug kang Judas atong mabasa diha sa 27:3 ug 5. Tungod kay daghan ang wala gayud makasabot pag-ayo unsa ang paghinulsol. Kanunay sila nagbalik-balik sa maurang sala nga gusto na nilang mawala. Mausab kini ang rason nganong daghan ang wala makalahutay sa ilang pagsunod sa Ginoo mga kabady. Apan sa dili pa kita magpadayon, muinom sa tagkape. Ang paghinulsol mga kabady, usa ka proseso kining paghinulsol. Aron atong masabtan pag-ayo ang tinuod nga paghinulsol, magahisgot kita karon og tulo ka pulong nga gikan sa bag-ong tugon. Usbon ko, ang paghinulsol usa ni siya ka proseso. No? Aron atong masabtan pag-ayo ang tinuod nga paghinulsol, maghisgot kita karon og tulo ka pulong nga gikan sa bag-ong tugon. Bantay mga kabady. Number 1, pagpadayag. Sa English pa, revelation. Sa Griego nga pinulungan, apokalipsis. Usbon ko, una nga proseso sa paghinulsol, pagpadayag o revelation. Sa Griego nga pinulungan, apokalipsis, nga nagkahulugan pagtangtang sa tabil o paghukas. Kalupsis, tabon o tabil. Apo, tangtang. Naghisgot kini sa Dios nga nagtangtang sa taptap sa atong mga huna-huna aron paghatag og kahibalo nga nagagikan sa Dios nun nga panlantaw mga kabady. Ikaduhang proseso sa paghinulsol. Ikaduha, paghinulsol o repentance.
Sa Griego nga pinulungan, metanoia, nga nagkahulugan og bag-o nga pagsabot. Meta, bag-o, noia, pagsabot. Usa kini ka bag-ong pagsabot og panglantaw aron mga kabady nga miabot human sa karaang pagsabot. Usa kini ka bag-o nga huna-huna. Ang paghinulsol mao ang pagbag-o sa huna-huna o change of mind, mga kabady. Atong ikatulo nga proseso sa paghinulsol, pagtalikod o sa English pa turning, mga kabady. Sa Griego nga pinulungan, epistripo, nga ang kahulugan mao ang pagtalikod o pag-adto sa bag-o nga dalan. Resulta kini sa pagpadayag o paghinulsol, buhat 3:19. Atong isumpay ang tulo ka mga pulong aron ato gayong makuha ang buot ipasabot sa tinuod nga paghinulsol. Dawata ang pananaw ug pagsabot sa Dios sa imong sitwasyon aron makabalik ka ug magalakaw sa iyang dalan ug pamaagi, mga kabady. Ang Dios mutangtang sa mga taptap sa atong hunahuna pinaagi sa paghatag kanato og mga impormasyon nga nagagikan sa iyang panglantaw aron mabatunan nato ang iyang hunahuna ug unya makabalik ngadto sa iyang dalan. Mao kini ang proseso sa tinuod nga paghinulsol nga magdala og tinuod nga kabaghuan. Adunay parti ang Dios ug adunay parti ang tao. Ang parti sa Dios mao ang pagpadayag sa iyang hunahuna ug ang parti sa tao mao ang pagdawat ug pagkinabuhi niini nga panghuna-huna, mga kabady. Busaan nilang takuto, mga kabady, ug salamat sa inyong pagpaminaw sa atong Bible study dinhi sa Facebook. Apan sa dili pa ako mutapos, akong ipaabot ang akong mga pangumusta sa akong mga suod nga mga higala dinhi sa Facebook. Shout out kaninyong tanan, mga kabady. Ug ako sa ipaabot ang akong mga pangumusta sa tanang kong mga kaigsuonan diha sa Bantayan, Córdoba, Cebu. Shout out kaninyong tanan, mga kabady. O ilabi na gayud ako sa ipaabot ang akong mga pumusta sa pastor, pinangga nga pastor Lilian Guanzon, uban ni Pastor Joseph Francisco ug Sara Francisco. Shout out kaninyo, mga pastor. O shout out usab sa tanang mga leaders diha sa GCKG Church sa Bantayan, Córdoba, Cebu. Shout out kaninyong tanan. Og ang amahan sa atong Ginoong Jesucristo og diniyogan sa Espiritu Santo magkapanalangin kanatong tanan. God bless, mga kabady.